atong daygon, atong himayaon ang ngalan sa atong Ginoong Hesukristo karon ug sa tanang panahon. Mari ka o Hesus. Ubani kami sa among pagpamalandong, pagbusog sa among kaugalingon, pinagi sa imong buhi ug balaan nga pulong. Marcos kapitulo 7 versikulo 34. Si Hesus mingyahat, minghangad sa langit, nangupaw mingingon, Epata, be opened. Pag-abli, maabli unta. Unsa man kinsa man ang iyang gisultihan niini, usa ka bungol og amang. Magkuyog man gyud ni kung bungol ganitas diha sa atong pagkahimugso. Dako gyud kayo nagposibilidad nga mamahimo pud og amang kay wala man tay madungog. Unsa may atong isulti kung wala tay madungog? Ma-apply gyud na nga kung wala gyud tay wala po tay atong ikahatag, di ba? Kung unsay atong nadawat, maora po ni atong mahatag. Unsay atong madungog, maora po ni atong isulti. Mao na physical aspect apan apply po na nato sa ato ang espirituhanon nga kinabuhi. Mahimo po tang bungol og amang kung maayo lang ta maminaw sa mga wali nga makalingaw, apan kung pagpaambit na gani sa pulong sa Ginoo ngadto sa uban ato nang ikaulaw, dili na maayo. Ang ipahinumdum sa atong Ginoo pinaagi ning maong bersikulo nga naatay kaakuhan katungdanan diha sa ato ang bunyag o sa ordinasyon sa pagkapari, pagka-propeta o pagkahari, evangelizers, ta propeta ta, atong ipaambit ang pulong sa Ginoo ngadto sa uban, atong maminaw ta sa Ginoo, atong dawaton ang pulong sa Ginoo ug atong ihatag, atong ipaambit ngadto sa uban aron dili ta mamahimong mga bungol ug amang spiritually, di ba? So mao ni ato ang hagit, mao ni ato ang dawaton, mao ni atong mga pag-ampo nga ato na untang tugutan si Hesus nga muhikap sa ato ang dunggan ug sa ato ang dila aron duna na tay kaisog, duna tay katakos, duna na tay gahom nga mo maminaw sa pulong sa Ginoo, ipaambit sa uban aron mamahimot ang tinuod nga mga propeta. Dili nang maayo lang ta maminaw sa mga bugal-bugal o mga bastos nga mga istorya, maayo ta mo paambit sa uban apan kung pulong na gani sa Ginoo ato nang ikauwaw po ta sa atong Ginoo diha didto sa iyang gingharian. Nagauban ako kanimo Maria diha sa imo mga pagdaig sa Ginoo ang Dios man kanimo mao nga ang sala layo gyud kaayo. Daghan kayong salamat sa imo pagkainahan niya sa London, naminaw ka sa Ginoo sa tanang ligayon. Santa Maria, piniling ina sa Dios, igampo mo ako sa kasasalan ka boss aron ako maandam sa akong kamatayon, buhaton ako kanunay ang Dios nung gabubuton. Nagadaig ako kanimo langit nung amahan, gibalaan akong imong ngalan. Daghan kayong salamat sa imong gingharian, imong pagbuot mo ay matuman. Ikaw nga akong kalanon Ginoo, selo ako, ingon nga ako ang pasaylo. Daghan kayong salamat nga giiway mo ako sa mga panulay, buntugon ko kanunay mga kaaway kay mo man ang gingharian ng gahom ang himaya hangtod sa kahangturan ug manalangin unta kanato ang Dios nga magahom sa tanan, Dios nga Amahan, Dios nga Anak, Dios nga Espiritu Santo, sa Dios ug pa sa sinugdan karon sa tanang panahon. Og ang grasya sa atong Ginoong Hesukristo manahon ta kanatong tanan nga mga balaang katawhan sa Dios.